Daghang salamat sa ing hatag og bangos si GL Paholyo. Mark Neil Hertos, Macmac Hertos sa Batulite. Daghang salamat sa bangos nga imong gihatag, sir. Salamat kayo. Salamat nga ba? Salamat. Salamat. Macmac Hertos nga ba? Salamat kayo po. Ina ba? Macmac Hertos. Salamat guys. Ani agta, di ba? Pisinyo. Bukok. Pero sir ko, nagkaumpo. Agay, makaumpo. Kaya ba nagkaando na. Makawat among buang. Guys, na ati buling. Ito, nagluto sa adak. Dangday. Ang hilak ko si buling, guys. Ikaw, buling, kita. Di. Bilabog sa lapad. Walaw. So guys, nakapos na kami sa kain. Sa gasa. Agama guys, ayo. Ibas pag lumukawsi. So, wala ka na. Hindi gagamit ko ano dyan. Daan, guys. Hoy, mamakay bot! Di mo magigoma! Wala, guys. Ay, payo kong gira. Wala pang mahulog ka na. Di na pa sa tibay dyan. Di ko mo. Ito nga na. Nagmula po kag nagunaw. Wala ko lulasit. Allah. Tugam. Uy, mangluwa man ka. Hindi ka mangawal lagi. Mangluwa sa pagkaon. Gaikong, dyan ang hiro. Gaikong. Dyan ang hiro na. Juan. Ate April. Te. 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 Buang naman ta. Isa gibuling na ka. Sugas. Kain ka. Pagkadutang utok. So guys. Sige. Ayun sa. Kulay kong ray mag-go. Ano po? Lagi. Man, gano'n. Pasay, balsi. Yes. Iman sa salip na. Ano daw? Yan.